Asa mi karon na diri sa Oval. Kasi bato na to diri mag-jogging. Victorial. Victorial ano. So gwapo kay mga outfit. Alright, flex na ako ang bago shoes. Napalit na ako ni sa mall. Dilin siya okay. Right, so stretching sa ta guys. Yung bag. Ito na to next stand. Mag-healthy living na daw mi. Diet to daw may pero magtulog ka na punya pa ni Udto. Gutomon nga niya. Kaon taglami na pod. Di na ako mabot. Tama to. Let's go jogging. Let's go. Bye-bye. So we're done jogging, alright. Wala na may mga na pod maglami. It's time to grocery. Kaya wala na may sabon sa balay. Right. Kasi na pod may Matulog, das mo kaunog daghan. at tulog ug mga unog daghan. Hats. Papo kayang kano. Ano ang paan? Sitaw gani? Sports Complex. Sports Complex. Sports Complex to? Sports and Tourism Complex. Tama ba to? Ang pangalan dito. I don't know. So, dito na siya makita sa Tagum guys. Oh, pwede pa nakalako dito no? Sa Davao. Ay, dili. Davao, Mindanao. Mindanao yata. Ang Tagum. Kaya dagan mo daw mga dagko dito sa Tagum. Dagko. Ako na nahibalaan kay the longest rosary. Rosary. Dagko nga. The longest. Ay, taas. Taas nga. Saan eh? Flyover. Tanang dagko daw. Pati pamasay. Dagko. Dagko paningil. Kapoy man day guys. Yes, kapoy. Kapoy man day mag-healthy living. Matutulog ako after nito. Dagang pantayan nga pagkaon. Tinata kakaon o kung ano. My burger. Tinata kakoys. Kaya magulay-gulay naman daw. Pizza. Makasurvive kami gulay. Kaya lagi na. Kaya para sa kalusugan. Para sa apps. Dili po. Tigong na biya ka 30 na biya ni Dad. 18 pa. Ay, 10 na ka. Dapat pugong to sa edad. 18 pa man ko. Stay teenagers look. Para to guys, kapoy mo din mag-vlog sa kuan guys. Kapoy mo din. Wala mo din mag-vlog guys. So, dire na tataman. Update ta og video niya. Let's go. So, after jogging, nag-grocery si Madam. Hi guys. Vloggers na yan. Vloggers na ang misis ni Kois. Wala.
Mga tanan, no? Ang grocery for today's video. Let's go sa go. Ganda ta. Worse. Ay, open dito. Pwede dito. Cash lang man. No card. Counter na. Counter. Ingan sila, pag bago daw yung sapatos, ibutang daw sa karton nagbalik. Para dugay madaot. Testingan na to. Itong shoes, guys. Right. Nike mo na siya. Nabutang na sa karton. Kapuya, may mga vlogger eh. Vlogger ka pa, cameraman ka pa. So, dere, nato na butang. So, nato Ibo helmet dito. Nato na siyang unbox. Puhon. Ang Ibo helmet. So, dere natataman guys, no? Salamat sa pagtanaw sa atong video. So, goodbye.